Ang Supreme Court ni kumpirmar na nga ang syudad sa Cebu ang dunay katungdanan sa Cebu South Road Properties. Si Daryl Anunciado sa report. Gikumpirmar na sa Supreme Court nga ang Cebu City ang tagg-iya sa South Road Properties kun SRP ug dunay katungdanan sa pagbaligya sa 300 hectare land niini. Nagsugod ang kaso 7 ka tuig na ang milabay dihang niapila si Tinago Barangay Captain Joel Garganera sa Regional Trial Court sa pagtangtang sa katungdanan sa Sugbo sa SRP. Niadtong 2005, si kanhi Gloria Macapagal Arroyo ginagdaan ang katungdanan sa Cebu City sa SRP. Apan matud ni Garganera, walay congressional authority si Arroyo sa maong pagbalhin sa panag-iya. Apan matud sab sa Supreme Court, beyond questionable ug walay igong suporta si Garganera sa iyang petisyon. Sa iyang bahin si Garganera niingon nga wala pa nakabasa ang ilang kampo sa maong desisyon. Dugang niini, iyang ikonsulta sa iyang abogado kung unsay sunod nga lakang nga buhaton. Kini si Daryl Anunciado, alang sa Sun.Star, Pilipinas.